Salamat sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos sa atong mga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Walay puas ang Diyos nga namuhat sa atong kinabuhi. Dalay ko siya hangtod sa kahangturan. Napamoy laing trabaho on? Pwede na mo ma. <laughs> Salamat. atong palakpakan atong mga musicians. Salamat sa ilang kinabuhi. Amen extra jud ay lang effort sa ato ang igom dinhi tungod lagi kay gaandam jud sila kanunay aron ma tultulan ta sa ato mga pagdayeg sa Ginoo adi ko maglangan tuod kay short atong time we are still in the second day sa atong reencounter conference so niya din ang atong uh, ka delegado atong palakpakan ng Ginoo sa ilang kinabuhi <laughs> Ang ring encounter mo ni ang part sa atong process nga ato nang i-send out ang atong mga trained leaders. Uh, lagi tungod kay uh, naata sa idea ba nga kinahanglan mag-develop gitag mga leaders aron daghan nga makatampo, makatabang sa pagpalapad pa sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kay di man ni makaya ang pagsangyaw sa pipila lang ka mga tao. O, na nga tungod sa kadako pa sa sangyawanan no huh? sobra pitong kabilyon ang tao sa tibok kalibutan unya majority ana wa pa gyud makaila sa Ginoo oh so unya daghang pang churches nga kuntento na lang bisag 50 ra ka buok 100 ra ka buok i'm not saying this kaya atong gina lockdown siya pero ang ideya mo sa Ginoo kinanglan ang simbahan nga pres nato kabahinta sa simbahan, kinatibukan ng simbahan, kinanglan na ate pananaon. Amen. Kinanglan atong sundogon ang gibuhat ni Jesus kadaadlaw sa dihang niya sa kalibutan. Galakaw siya o gamantala sa si ebanghilyo tungod ligi sa iyahang damgo ngunta maluwas ang tanang tao sa tibu kalibutan. And this is the reason why we are not contented. Wala ta makontento nga magwali lang din ni matag Domingo. We are training, we are training every Christians. We are believing that every soul matag tao nga mosulod sa ganghaan aning atong simbahanan atong gituuhan nga usa adlaw gamiton sa sa Ginoo. Amen. Amen. So, salamat sa Dios ni ana. So, nate daghan pa mga lesson para sa encounter delegate sang tudo nyang hapon. So please physicians, bear with us. Pasensya lang mo, di mo sa loyo kay natay natay mga hisgotanan para sa mga encounter delegates. Pero nagtuo ko with all my heart, dili para sa ila, para ni sa atong tanan. Andam na ba atong kasing-kasing mudawat sa pulong sa Dios? Sige magampo ta. Dear God, salamat kayo kay sa matagtak na nga sama ni ini nagatugay kami nga mamuhat good ikaw sa pinasay nga paagi kay nagayong ka two three are gathered together you are in the midst of them we believe you lord you are in our midst you are in the midst of this congregation and because you are here you are preparing something good for every one of us to those who are hungry to those who are ready to receive your word. We believe, Lord, that your words, every words we listen, every words we receive today, every words we hear, here today has its mission not only to change us to take not only to change our lives to change our situation and to make us victorious and more productive as we serve you so lord thank you for the power of your holy spirit to minister to us holy spirit we ask you to teach us give us spiritual understanding reveal to us something lord from your word that will help us Draw more to you. So today, dear God, we just commit our lives to you. Even our brethren, Lord, ng naasa online, mga kaiso unun ng hangtud karung gino, naalang sa online. Salamat siya na nabuhi. Do the same, Lord. Kung ano buhaton ni mo sa amo dini, buhato sa pagsihala gino. Kung biktahi ang matag usakan amo gino, whether in person or online, kalabot sila, sa mo and sa mo kinabuhi. So we just ask your precious blood to cover every one of us so that as we listen to your word we will enjoy your presence. All these we pray. All these things we ask and pray in the powerful name of Jesus Christ our Lord. Amen. Palakpakan natukusog kay si Jesus. Hallelujah. <laughs> Karon, butta ka natong topic is all about dying to self. Dying to self. Sa Bible, ang tawag sa self, usahay flesh. Ah, kana bang ang ang digud kayo nindot nga tawag aning self or aning flesh is old sinful nature. Ah, man, description sa Bible, no? Kana bang sama sa gingo ni Apostle Paul ba nga ngano man ni ang akong kinabuhi siya na ay mga butang nga dapat akong buhaton dili noon nako mahimo unya naay mga butang nga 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 dapat na kong buhaton wala noon na ko gihimo so mo ningo siya kinsa may makaluwas na gikan ni ining akong unod now he is talking about self unya karong buntag atong isgutan kini siya why this self inside of us should die nganong kinahanglan matun kining kining unod nun nga naa sa atong kinasuluran. so ato na isgutan. And let us read first the scripture, Mark chapter 8 verse 34. Ang akong gamit NLT nga translation. In ani ang pagkaingon. verse 34 hangtod sa 35. Si Jesus mismo nagsuliani, yun niya. Then, calling the crowd to join his disciple, Jesus said if any of you wants to be my my follower, you must. Kita talagang yun must. must. Again, dili siya option. It is a command that must be complied. Tungod aning word must. So yung si Jesus sa mga tao siyang palibot together with the disciple. Isya, if you want to follow me, Sobrang translation. If you want to be my disciple, soba translation. Unya dinig siya, if you want to be my follower. Ang ingo niya, you must give up your own way. You must give up your own way. Take up your cross and follow me. Verse 35. If you try to hang on to your life, you will lose it. But if you give your life for my sake and for the sake of the goodness you will save it you will save your life. ipasabot So ang pagkasulti dinhi karong buntag sa atong ginoso so is one of the hardest words. Ngayang gisulti sa mga tao nga nangandoy nga musunod sa iya. Ogmagalagad So these words today is one of the hardest words that Jesus told all the people around him, around him, telling them and telling us today that if we want, if we want to experience a growing relationship with Him and see and experience as well the mighty power of God upon our lives, we must deny ourselves. Hard, no? Hard kayang pagkasulti. Siya gusto ka makakita sa akong gahum, Gusto ka makasinati sa akong gahong? Gusto ka makasinati sa gataas ng libel sa atong relasyon? You must die to yourself. You must deny yourself. You must give up your own way of life of living. So mo ang gingon din hi. So sa daghaning daghaning pagkasulti ha sa lain-lain nga translation sa NIV denying self ang tawag niya ani. Pero uh, sa atong gigamit nga scripture sa NLT karon na translation is giving up giving up of our own way. Igun din hi. The Lord Jesus Christ was so honest. He was so true when he said these words. He never attempt to bribe anyone telling them that following him is an easy life. Oh, wala, walay anino sa idea, anit pagkasultiya sa atong ginoo, nga nga mura siya nagkumbinsi ba kung musunod mo sa ako hayahay ang kinabuhi ninyo dili na niya pagkasulti anyang gingon gusto ka musunod sa kuha talik ang imong kaugalingon that's why Jesus said if you want to follow me you must die to yourself You must give up your own way. In this case, many people yes, they wanted to follow the Lord, but they are not shining as Christians. They are not productive as Christians. They are not effective as children of God. It is because they cannot give up their own way. Yes, daghang mga Kristiyano gusto mga mangalagad sa Ginoo. Daghang mga tao gusto sunod sa Ginoo. Pero dili epektibo, dili praktibo, wala gasidlak ang kahayag ni Kristo sa ilang kinabuhi. Unsay rason? Kay dili nila mag-give up ang ilang kaugalingon. Apaminaw pagayo. Some people think that self-denial is self-hatred. No, this is not what Jesus is talking about. Self-denial is simply a way of coming to understand that we do not have to have our own way if we want to follow Jesus. Ang pagdumili sa atong kaugalingon, wala nagpasabot na silutan nato ang atong kaugalingon o kasilaga nato ang atong kaugalingon. Self denial simply means it is it is a way of understanding paagi ni ba sa pagrealize bitaw sa pagsabot nga dili idei pwede ta makasunod sa Ginoo kung magpatuyang ta sa atong kaugalingon Maraginana ba ang pagkaingon That's why self denial is simply a way of understanding that we do not have to have our own way if we want to follow the Lord. Now, why glow gamay ako microphone? Unsa ang mga ilhanan nga ang self isugpa sa sulod sa usa ka Kristiyano. na pipila dinhi nga akong gikuha para matagaan idea nga masabtan nato ah self pa di ay sa kuha. Unya, pag ang self pagani, pag ang atong kaugalingon pagani, ang galihok sa ato kinabuhi, lisud nato pagsunod sa Diyos. So, unsay mga simpleng ilhanan. Na uh, naipipila din hinga akong gikuha, gikan sa scripture. Una nga sign that self is active in a person is when, number one, when a person seeks the praises of men pag ang usa ka gaasa kanunay nga daygon every time na sa gibuhat para sa Ginoo ang naadiha diha kusog kaayo, unod pa self all his words and actions are carefully done in such a way that pleases the ears and the eyes of other people. Kabante kayo mga tao, na pag nasa yung ginahimu, gusto niya mapansin yun siya. Tungod kay siya ang heart, ang self niya, nangandoy pa o pagdaig, gikan sa oban, ah, ayos kayo ka, brother, Oh, nindot kay performance ni mo karoon, alam may tao? When these people, ng ilang self, effective pa kaayo, mas malingaw sila kayo pag makadungog silang pagdaig, gikan sa mga tao. Ilan na na? Ah, napa ba na diri? Kaya, this person who always long praises from other people is more concerned about his performance, not his impact to other people for the glory of God. Ang tao nga nangandoy kanunay pagdaig sa uban, ang ang importante sa iya, ang iyang performance. Pag maghimo sa ministry, magperform siya para makita sa mga tao ang iyang performance, unya, daigon siya. But people who are not mean pleasure, wala sila peke alam kung dili sila daygon. Kaya importante sa ilaha, nga naa sila silang panalangin sa uban alam sak sa kemayaan sa ginoo lain ng ilhanan ng anong naaang unod na ang self. Number two, feeling bitterly cold when not recognized. Kana bang mamugnaw siya, mangluod siya, pagdili ni mo, nagaagbili ang yang kinabuhi. This happens when a person is offended when others do not recognize or mention his effort, achievement, or even sacrifices. Ah. Na mga tao, nga gusto gud siya musunod sa gino. Pero tungod ka inyang unod, naapa, ani nga level, nga naghandom pa siya sa pagdaig sa uban, mangluod siya pag ni mo mapansin ang iyang performance. Nabay na, na ni sa mga simbahan. Pangutana nga ikaw ako ang makatubag ni ini. Ikatulo nga idea nga maila na nga ang self buhi pa kaayo. When that person usually compare and compete with others. Mm. Pag ang usa ka tao, mahitabo ni siya kunang usa kanunay ga kumpara sa iyang kaugalingon og sayang gibuhat sa uban. Oh, basta na siya buhaton mo muli siya. O niya, iya din tanaw ng uban nga, ah, mas maayo ko anak. Mas lami kumuwali anak. Mas lami kumukanta kaysa ana. Ah, ah, mas lami kay kaysa ana. Ah, mas lami kumuwali kaysa anak. Ah, ana. Ginakumpara niya ang iyang ginabuhat sa uban. And secretly, tungod kay na siya feelings of competition. Oh, sa iyang sarili, gakumpitensya siya sa uban. Ang uban, wala kabalo nga siya nakikumpitensya kay siya lang nagbitbit sa iyang sulod nga nakikumpitensya sa uban. Muna pag tanaw niya, dihado siya, dili siya musugot nga siya'y mubuhat anak. Di ko kay Murag, kung ako'y mubuhat anak, mas kuwapo to siya mo buhat. Wala. Ah, medyo baba ang akong dating anak. Unsa, ngano, ngayon na siya, self ang tawag anak. Pag ang unod galihok, makikumpitinsya na siya. Oh. Hangtod karon, bisan mga pastors, gabasa nag-Bible, gawali, gatudlo, pero hilig po kumpitinsya. Oh mismo sa microphone, ginadaot nila ang ubang mga leaders, ginadaot nila ang ubang mga pastors. Do you think God lihok na sa gino'o? Lihok na sa unod. Once you look down, once you destroy, once, once you talk about a person in a negative way, it is not a work of God. It is a work of the flesh. Oh. na bisagun saon niya kumbati sa pagpaningkamot. Dili siya kaangat o ayo. Dili siya muangat pag-ayo. Sayang buluhaton. Ngano? unod ang katrabaho. Si Jesus mismo nagingon, if you cannot deny yourself, it's hard to be my disciple. Marang anak pagkasulti ni Jesus. Another thing, not ready to receive correction. Pag ang usa ka tao, dili anda dawat o badlong unod ang galihok diha. Hmm. Ah. Gadawat bata o badlong. Ah. Pag dili mo dawat badlong, dili siya andam mudawat dawat o correction, This happens when a person only wants to enjoy the praises of men but not willing to submit disciplines and corrections. Ang tawag ana, unod. Ah, flesh, self. That's why Jesus said, Jesus said, Deny yourself because unless we deny ourselves we cannot be a true disciple of the Lord Jesus Christ it is the self inside of us who is easily become irritable envious resentful even critical and many more negative attitudes self ang tawagala oh. Ana bitong dali masuko, dali manaway sigig pangitag sayop ana bitaw dili na lihok sa Ginoo lihok na sa unod ah pag ang unod gani mo lihok sa usa ka kristiyano mao nang hinungdan dili siya epektibo wala ga sidlak ang kahayag ni Cristo sa sayang kinabuhi tungod kay unod ang kapasulabi sayang iyang galingon that's why Jesus said if any of you wants to be my follower, you must give up yourself. This is telling us that our own way must be stopped in order for God's way to start. You get it? When Jesus said, you must deny yourself, he is simply telling us that our own way must be stopped in order for God's way to start. Hallelujah. Now, two reasons ang ako nakita din hindi scripture. Why denying ourselves is very important. Number one, it sets us free to follow Jesus. Natanaw pa kayo. Sa NIV, butang lang ko palihog ang, Ang, ang text inaibin, ano Whoever wants to be my disciple, they de must deny themselves, take up their cross, and follow me. Na talawa, ang pagkasulti ni Jesus ha, I want you, I want you to notice this very carefully. Inaanin ko mag-study. I really ask series of questions. Nga nung inaani ang pagkahanay, sa istorya din eh. Now I want you to notice what Jesus is saying was saying Ino e din eh. whoever wants to be my disciple nagsunod ang requirements Iyon e niya you must deny yourselves Next iyon e siya take up your cross and follow me Now nganong inaani ang sequence nganong inaani ang pattern nganong inaani ang positioning sa words ni Jesus, sa iyang nga ngano'ng giuna niya, if you want to be my follower, you need to deny yourself. Ngano'ng unagyod ang deny yourself? For two reasons. Number one reason, because when we deny ourselves, we can follow Jesus. First reason. So Jesus started saying, deny yourself. Why? Because in denying ourselves, we are set free to follow Jesus. That's why dying to self is a requirement of being a true disciple. Listen to this. Any Christian can never, I say it again, any Christian can never follow Jesus faithfully and effectively until we deny ourselves completely. Mauni, sa diyan nagsulti si Jesus, gusto ka mahimong tinunan ako, talik di imong kagalingon. Nga giuna di una pagsulti, kay once mo decision ta, nga talik da na nga tong o'y di na tama kasunod sa Ginoo. Kaya ang unang rason nganong daghang Kristiyano maglisod og sunod sa Ginoo kay dili siya katalikod sa iyang kaugalingon. Think about that. That's why Jesus made this point so clear. Giklaro gyud sa Ginoo, walay lipod-lipod. Anis kay siya nga nagsulti kay nakita sa Ginoo hangtod nga magpatigbabaw pa ang atong kaugalingong pangandoy para sa atong kaugalingon lisud ang pagsunod sa atong Ginoo. Oh. Lisod pagsunod sa atong Ginoo kung inana gihapon ang atong pagpaningkamot para sa atong kaugalingon. For many Christians, denying ourselves is so difficult. Why because it opposes our human nature that is more comfortable when it comes to self fulfillment self gratification self enjoyment self satisfaction but not self denial paminaw kining atong unod sa atong sulod gusto lang ni siya malingaw gusto lang ni siya malipay gusto lang siya matagbaw gusto lang siya musikat permi. Gusto siya mailhan permi. Gusto siya daigon permi. Kining unod, mo na gusto niya. Gusto ko siya mo isa. Ana ah, bitaw. Pero self-denial, wala na. Sayang bukabilari. Kining atong nature sa atong sulod. Hili siya. Mauna nga, sa kadaghan ng Kristohanon, ang pag talikod sa kaugalingon usa ka lisod kaayo nga hagit nga buhaton oh pare agud nato di ba ah today is search nato atong heart haya hay ba ang pagsunod nako sa Ginoo sa dihang nagdesisyon kung musunod sa Ginoo o okay kinabangdagan sa kung kinabuhi tingali para nimo mo okay ang dagan sa imong kinabuhi. Kay ikaw magyapoy nagpadagan sa imong kinabuhi. But I want to tell you, sama sa gisulti ni Jesus, kung gusto nato mulambo ang atong relasyon sa Ginoo, unya gamiton tang panuglanan para i-display ni Lord ang gahom niya sa atong kinabuhi, kinahanglan makakatunta sa pagdumili sa atong kaugalingon. Amen. Amen. Yes. For so many Christians, self-denial is so difficult. But it is so important. Because because it is a requirement. It is a requirement to follow God. Self-denial is a requirement to follow Jesus. That's why in order for us to be used by God effectively, we must deny ourselves and have a deeper understanding that this life is not about us, but about Jesus. Amen? Sa dihang ikaw nagdesisyon ng mga lagad sa ginoo, kining atong kinabuhi, dili na ni ato, iya na ni Jesus mo ang isyo sa kinabuhi so sa usaka kristyano, dili na kalabot na sa iyang kaugalingon ang tanan para sa ginoo. Amen? Being a child of God, ang isyo diri is not about you, is not about me. is about Jesus who died for all our sins. Sa tinood nga kahimtang, we are all useless as people because we are sinners. And yet God, because of His love, He sent His only begotten Son to die on the cross. Aron kita nga unta, wala na'y paglaom sa kinabuhi. Makabaton pa o paglaom. Until we learn to deny ourselves. There and then, we can begin to follow God. Timanin ni mga egzoon. Lisud sa usaka kristyano nga makapadayon pagsunod sa ginoo hangto dili niya talikdan ang iyang kaugalingon. Mao nang daghang Kristiyano to karon gabaguod ang pag-alagad. Unanop ang pagpangalagad. Dasig karon tawtod -taw, mawala na pod. Usay mo atog simpahan, kasagaran wala. anabitao? sa buluhaton wala nimo makita, pero maligog dagat kompleto na. Sayo kayo. Oh, masuko pag dili inform, basta laag na. Pero buluhaton sa Ginoo simbalay, ministry, manangyaw, mag-share sa gospel, wala diha makita nimo. Mo simbahan mo Domingo nang andoy, nga i-bless ni Lord. Ang pangutana, gihatag ba nimo imong kinabuhi para sa Ginoo? Are you a lover of yourself? or a giver of yourself. Muna yung dako kay pangutana sa daghang kristyano karon Because many Christians, the reason why they cannot serve the Lord effectively, because they never give themselves. They love themselves. Hello. Grabe ka seryoso ng pagkasultihan ni Jesus. It is because God wants us to be used for His glory. That's why Jesus is reminding us that this life is not about us. It's about Him. Kay siya ang naglukat sa ato, siya ang nagtawag sa ato, siya ang nagpili sa ato, siya ang naghinlo sa ato, siya ang nagbago ka na ato, siya ang nagusap sa ato. Siya ang nagplano o hayag ka kong maon para sa ato. Mauna, kinikinabuya, dili kita, dili para sa ato, para sa iyahanin siya. Amen? Hallelujah. Paminaw pag If we cannot give up our own way, this kind of attitude will grow and affect our minds, our hearts, and soul negatively, placing our Christian life in a very difficult situation because having our own way is positioning ourselves against the will of God. bugat ba pagkasulti? Mauni siya ang tinuod. Pag magpatuyang ta, pagtutok sa atong kaugalingon, we love ourselves. Atong sarili lang atong ginatanaw. Ano nabit bitaw Tungod ana nga paghigugma sa atong kaugalingon. Kini nga klase nga pagbati, mukuyanap ni sa tanang area sa atong kinabuhi and it will affect negatively to us. Because when we love ourselves, we are positioning ourselves against the will of God. Kaya kung duna tay karon siara. Kinsa siya? Shout it loud! Jesus. Kinsa? Jesus. Kinsa? Siara ngatong atong on. Mo si Jesus. Shara, if you hang on, tanong verse thirty-five. Ibutang record, verse 35, Mark chapter 8. In LT, muna ingo si Jesus, if you hang on to your life, kung magpadayon ka, uglap sa imong sarili. Kung magpadayon ka, patuyang sa imong sarili. If you keep on hanging on to your life, ingo ni Jesus, you will lose it. Because this life should not be for our own but for the Lord. Kini kinabuhi ah, dili na ni para sa ato, para sa Ginoo. Nya pastor sa may akong buhat maglingkod na lang ko kay para sa Ginoo ni eh. dili. Naagud buhaton ka kanunay na tong ginahimo. Nga mga butang sa kinabuhi ang tudbuhi ta. Pero ang importanteng idea nga dapat natong masabtan. Ang Dios na atong gipialan o gisaligan sa atong kinabuhi, dako og plano, labaw pa kay sa atong plano. Muna ingon si Jesus, kung ikaw ang magpadagan sa imong kagilingon, if you keep on hanging to your own self, you will lose it. Because we people, we do not have any assurance na kung kita lang ang magpadagan sa atong kagalingon, automatic tang mahimong successful. Daghang mga tao, nagrabi ang pagpaningkamot para mahimong successful. Pero tungod kay ang iyang sarili lang, ang iyang gipasulabi, gipadaplin niya ang katuyuan sa ginoo. Tungod sa iyang gugmas, iyang kaugalingon, giposisyon niya ang sarili against the will of God. Tungod sa pagigugmas, iyang sarili, dili siya makasunod sa ginoo. I remember a story of that one rich young leader usa ka dato nga leader nga one day when Jesus was walking ingon siya master master rabbi how can i inherit eternal life ingon si Jesus obey the ten commandments ingon po ang tao ni tubag dato nga ha gamay pa ko nag-obey na ko ng ten commandments oy sa Sunday school pa namo, nag-obey na ko ingon si Jesus ah mao ba ingon siya oh usa imong buhaton Ibaligya imong kaptangan ipanghatag sa mga pobre kung sayto sa taong dato koy hoya ang baga kay hunahuna niya pildi ko kung ipanghatag nako na ang akong gihaguan unsay nakapaggang sa taong dato nga wa na gyud mabaniog wa ang iyang pangalan ever since dito lang tungod kay maslab lab niya ang iyang sarili kaysa sa pagsunod sa pulong sa Ginoo And that happens not only to this man nga nasuwat sa Bible, but to many Christians who love themselves rather than God. Hmm. Nga Kristiyano hangtod karon dili makabuhat sa sugo sa Ginoo. Tungod kay una sa iyaha ang iyang sarili, dili ang Ginoo. Muna pag ginauna nato itong sarili, gibutang nato ang atong kaugalingon supak sa katuyuan sa Ginoo. Kay kung naatay dapat unahon siya. Ah. Uh, sa saad niya kung unahon nato siya? Kumun kay nga text, Matthew 6:33. Memorize na na sa uban ang pangutana gibuhat ba na nato? Ingon niya, Ba't nagsugod gyud sa sabat kay ang prior ni nga mga text nag-ingon, daghang mga tao pagano ang tawag sa iya ang ilang ginaapas kaon lang suruy -suru, lakaw-lakaw ay ano bitaw ay ano? nya sila may silang silang ugma may ingon si Jesus ay mo kahadlok anong ugma kabalo ang ginuon sa kinanglan ninyo but mo na nagsugod siya sa word but seek first the kingdom of god and his righteousness The Bible said we are sinners but because of Jesus we become the righteousness of God. Mm. So kung si Jesus ang una sa atong kinabuhi unsa'y promise niya? All these things dagang Kristiyano ang gusto nilang promises lang pero dili sila gusto sa requirements. Unsay requirements para di ka pasagdan sa Ginoo? Unsay requirements para panalangin nanta sa Ginoo? Seek first, first. Kita tana mo yon first. Again, again. First, first si Lord. Dili ka, dili ako ang first. Siya pag ma na to ng requirement, mahitabo na atong dumilihan ang atong kawalingon. Pag dumilihan na to atong kawalingon, na-na-comply na to ang requirement ng first duty si Lord. And when we do that, we can begin to follow God. Are you following? Hallelujah. Hallelujah. That's why Jesus said, if you try to hang on If you try to hang on with your own life, you will lose it. But if you give up your life for my sake and for the sake of the gospel or the good news, you will save it. That's the reason why self-denial or giving up our own way is not easy. But it is so necessary if you want to follow God. It is because Jesus our Lord can never display himself through us until the self within us is denied. Atun naman, Dili o dili jud ma display ni Jesus ang iyang kinabuhi diha sa ato hangtod di nato madomilian ang atong kaugalingon. Are you following? In other words, kung positive ang pagkasulti, pag kita mo dumili na sa atong kaugalingon, unya unahon na to, siya, i-display ni Lord ang iyang gahom o himaya sa imong kinabuhi. Amen? Amen. Kisa'y gusto ana? Kisa'y gusto nga gamiton ni Lord effectively? Kisa'y gusto nga gamiton ni Lord faithfully? Amen. We need to deny ourselves completely. Lima na lang nag-agree lagi. Basta deny na. <laughs> Hallelujah. Now listen to this. This is very important. As long as self, as long as self is in control, God's move through us is just very small. <laughs> Murag rhyme, no? As long as self is in control, God's move in us is just very small. What I mean is that, hangtod tugutan nato nga atong unod magpasundayag sa iyang kalaki, ang lihok sa Dios sa atong kinabuhi, gamating regyod kaayo. Hmm. Mauna nga dagang kag makita, ako magsugo ninyo mamantay mo, pero maobserbahan nato Nganong ang Kristiyano kulang og kusog sa pag-alagad sa Ginoo? Nganong daghang Kristiyano kulang og kadasig? Kulang og kalayo sa pag-alagad sa Ginoo? Ngano? Tungod kay ang self niya hangtod karon is still in control. You get the point? That's why interestingly gusto gud sa Ginoo na masapta nato ni pag-ayo. When we allow ourselves to move every day, it will limit it will limit the power of God to be displayed upon our lives. But giving up our own way opens a new possibilities to be used by God in a bigger way. Amen kung atong dumilihan atong itong kagulingon, dili gamating ang lihok sa gino. Dako ang lihokon sa gino. That's why I want you to understand this carefully. That dying to self, denying ourselves, or denying our own way, is not a one-time experience. But it is a continuing process of dying ourselves every day. Mabita sa mga re-encounter delegates, sa una, sa permero nilang anhediri para sa ilang encounter, ang among mga checklist, naghandyo kayo. Niya niligid na ang mga sa, para sa uban. Gikan sa pag-encounter niya, unya karon niya na siya sa re-encounter kay gi-comply niya, gi-comply niya ang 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 post encounter, ang is oil 1, is oil 2, is oil 3, karon na sa re-encounter. Pero kagabi nakita namo ang mga checklist kalabot sa mga kapakyasan 100% gihapon. What does it mean? It is because it is because self is still in control. That's why That's why if self is in control, God cannot move. That's why we need to understand, we need to understand that dying to ourselves is not a one-time process. Tungkol kayo naka-encounter na ka, okay na ka. Daily, re-encounter, uy, naalan na yung Because dying to self is not a one-time experience it is a daily process. It is a daily process of submitting ourselves to God. To the Lordship of the Lord Jesus Christ. Amen? Every day, we make a choice. Either we go our own way or we do the Lord's way. Every day, we are doing that. Sabatayin ninyo? Kadaadlaw. gahimo Gahimuta pagpili. Duha atong ginapilian. Tumanon ang atong kagalingon o tumanon ang iyang kabubuton. Muna atong ginapilian. So sad because most Christians follow what they want. They ignore what God wants. That's why every day we are making choices. A choice between temporary pleasures in this world or the eternal promises of God's word. Muna itong gina, disisyonan ka rin Ang temporary pleasure, ani nga kalibutan, o ang eternal promises sa mga pulong sa Diyos. Muna itong ginapili. Muna si Moses, ang gipili niya, nga nung gitalikda niya ang Egypt, sikat unta siya, kay giangkon man siyang anak sa paraon, anak sa pero. Sikat kay si Moses, guwapo yung posisyon. Gigroom siya nga mahimong leader sa Egypt. Pero pagkasabot ni Moses, dili ni mo yung destinasyon. Kaya ko, Israelita ko, dili ko iheptuhan Muna, ingon ng Bible, gi pakamaayo ni Moses ang pagtalikod sa kahilayan nga bus o kaayo dito sa Egypto. Unya nagpaubusis ang kawalingon, aron andamon yang sarili sa pagsunod sa tawag sa Ginoo. Na si Moses ang temporary pleasure sa kalibutan iyang gitalikdan kay Baski, gipili niya ang pagsunod sa kabubutun sa Dios. Ang pangutana in ana bata. Mo na siyang dako kay pangutana. That's why every day we're making choices. The choice is always in front of us every day. Kadadlaw, kada adlaw ga desisyon ta ga desisyon ta kada adlaw that's why paminaw pagayo when we make a choice every day we must always remember this that the only life that is pleasing to god is the life that is centered to the will of god Tungod kay kada adlaw gapili ta kada adlaw gahimo tag desisyon atong ginadesisyonan unsay atong palabihon ang atong kagalingon o ang kabubuton sa Dios ang kahilayan o ang saad sa Dios unsay atong palabihon Gusto mang pastor malingaw, nahala, pili ang kahilayan. Pero kung gusto ka mabuhi hangtod sa hangtod, pili ang saad sa Dios. Kada adlaw ga atubang ta og desisyon kada adlaw muna kinanglan ato isil isilsil sa atong kasing-kasing. Kung ugaling mag ka, kung ugaling mo pili ka kada adlaw, ka ni kanunay, nga ang buktong, ang buktong kinabuhi nga kahimutanan sa ginoo, kadtong kinabuhi nga iyang gipili ang kabubuton sa Diyos. Hinay, keng amin. That's why why we need to deny ourselves because it gives us freedom to follow the Lord. Ikadua, ikaduang rasun, duhara ni kabok. Why we need to deny ourselves? Because it sets us free to embrace our cross. Pag i na ito atong sarili, mahimo tang gawas noon nga mugakos sa atong mga cross sa kinabuhi. Paminaw pag-ayo ani. Eh. Denying ourselves is not only a willingness to set aside our own desires in order to follow Jesus, but it is also to set us free to embrace the cross as well. We Christians have different kinds of crosses to embrace. Kada usan nato nagkadaiya ang atong cross nga ginapasan sa kinabuhi. Uban ka nato spiritual ang atong cross ginaatake kita sa demonyo kay dasig tang nangalagad sa Gino. Ha. Pagdasig kang nangalagad sa Ginoo, argabyado ang demonyo sa imo. Mona nga naay mga spiritual attack gabot sa tuky kinabuhi. some problems that we do not understand why they are coming it is because the enemy attack us spiritually of course we never worry about that that because ang solution ang solution sa spiritual problem is also spiritual. And God has already provided us. He provided us the Word of God. He provided us the Holy Spirit. And His promises that He will never leave us nor forsake us. Tinood, masakitan man ta sa atake sa kaaway. Pero dili tapasagdan sa Diyos. Yeah. Ah, uban ka na ito, gapasan ta sa atong cross. Tungod kay spiritual ang atong cross. Ang uban ka na to, ang atong cross, kaginapasan physical. Some of us are suffering pain physically. Some of us are sick in our body. Daghan na natay ginabati. Ako ka na hinay na mulakaw. kao. Kaya natay ginainda, nagibati sa atong sulod. where are physically challenged. Suban ka na din ni, bisan hugot ang atong pag sa ginoo, pero natay balatian nga ginapasan. Somehow, cross nato na siya. Oh. Dili ang Diyos naghatag ana. Pero kung naa naadya, tingali sa una, dili mawa atong disisyon. desisyon. Oh, tingali uban ba nato, daghagbisyo, para naku daghagbisyo. bisyo. Oh. Muna akong tutunlan sa iyo kay ni pass out tungod kay sa una abusado ning tutunlan na. Kung wala na kung wala na gin, kung wala na red horse, suka among butangan og suka sa balay among tigumon butangan mo pipsi butangan mo itlog butangan na mog orange bisag unsa among ihalo para lang gyud makainom eh. pagkaugma ang akong tutunlan murag di na kaya kakaya mo tulon og laway, na luto siya tungod sa suka but we do it for pleasure why because puros binuang lang ang una-una nako sa una sawa pa ko makaila sa Ginoo muna nga karon ginasuffer na ako ang consequence. Because, mind you this, paminaw pag -ayo, every decision we make, doon na siya iyang result. Kung ang imong decision good, good ang result. Pag ang imong decision bad, bad ang result. So sad because, when I was young, every decision I make, is only for myself. Gusto lang kong malingaw. Tanang bisyo akong gisudlan. Even drugs. Muna akong memory, guba. Guba akong memory. I can hardly remember names of people. Muna pag magkita ata sa palingki, bisan imong naong makalimot ko. karon kita ata. Kaila ko ninyo, imong naong na anak ako. But after this, hours from this time, di na ko ka siguro makaila pa ko ninyo. Inaana ka, destructive. Ang akong wrong choices sa unang panahon. Hangtod karon ga saper ko. Oh, Yes, gipasaylo ko sa Ginoo sa akong bad choices before, pero ang result na ipasan na ako. And this is my cross. Manay ko Ginoo, kung unta sayo lang ko kaila sa imo. Wala unta na ko mabagnos sa kahilayan ang akong lawas. Unta karon presko pa ko. Pero unsa ni mo? Dugay man ko na sangyawan. Maybe sa so, akong kasing-kasing ko, dapat kita Christian din ito maglangan-langan. Kaya dagang mga tao dihang uban, hapit na na maghikog. Hapit na na sila maghikog tungod sa ilang mga challenges. Kaya kita ka tulog na tao. Ang egsoon, many people needs us. They need the words of God that we have received. Amen. Amen. Kaya ang pulong sa Diyos, di lang para sa ato, para ni satanan. Uh, that's why, when you make a choice every day, never forget, never forget that the only life that pleases God is the life that always choose God first. Amen. Kusog na pakpakbar sa para sa Ginoo. So we have different crosses nga itong ginapasaan everyday. Uban spiritually, ang uban physically, ang uban materially. Daghan na ito na ikalisod sa ato. O, oh, sa una, daghan tag kwarta. Karun, pag itaong kwarta. Nakagiba ba mo ginana Na Nakatay mga financial, mga material nga mga challenges. O, oh, daghan tag pangandoy. Ang pangandoy gihapon. Nya mo na siyang ginapasa na ito kadadlaw. Every day, we come to God. Oh, kinu, tabangi ko Lord, wala na may bugas. Oh, I remember, bago may nangalagad sa ginoo niyagi po bigyan na Oh, lisod yun kaayo ang kahimtang sa mong kinabuhi. Pioneering pag ang ministry. Perting lisura yun. Nya anak mo abutay nagikan sa eskulahan. Nya akong kwarta 20 pesos lang sa akong pitaka. I know it. 20 pesos lang ang kwarta sa akong bulsa. Ing e Ginoo, mga buta kong anak nya manihapon ni mo gabii, unyang gabi eh, pero wala mi bugas, wala mi sudan. Na ami rep tubig ra sulod. Ginoo on, on, Wala sa landong sa kong una-una nga sa pag-alagad sa si Ginoo ni sa misa kaimi sa mong motor nga kaingon sa palingki unya ang nasa kong heart unta na koy kaila magsugatan kay mo try kog panghulam napagyug ko'y kana na pagkaalisto ba ah. motibo makikita ka ila para manghulam oh. karon yung tuyok mis palingki kaduha na mong tuyok sa palingki daan og bagong palingki wa gyud koy nasugatan nga kaila pero na may nakitaan nga ATM booth. Bagong gi-introduce sa Panabo, ATM machine, vending machine. Ha? Ang sa tawag na. Ikitagaan may card nga libre kay promotional nila. Ang hata ko bagong card. So pag-agay na mo dito ay kuhan. Di ba na ang kay card anang machine no? Isa na ah. Isuksuk daw diya. Dong! Ang sumangkoy! Iko isuksuk lang diya. Tis tingi magsuksuk. So, unsa lang koy? Wala man ni sulod kay gihatag ni sa ato para ipaila nga naa na dihay machine. Iti machine. Wa pa man gi deposit. Ye pasok-sok ni. Gardyo ikadeli Wala gyud mi naglalis o kusog kay naman sa public. Sige lang butang. So, this lang is Because in my heart, naghandum yung kung anay buhaton si Lord. naghandum yung kung anay buhaton si Lord. Sakit man, sa dughan ni Mrs. Di sunod siya. Napay doha ka na So tinigtindog siya. Si Sisig tanaw sa kuha. Naglingkod sa motor na askarsada. Mura siya kaingon banga. nga? Samangkay. <laughs> Yang matara akong interpret. Ya, pagkahurot na sa tao, siya na pinisoksok. Yan na yung ng gamayng papel. Ni Gawas. Tanaw niya. Dinagang siya kalit. Balik siya sa kuha. Anak. Na ay, more or less 700 pesos. Ha? Huh? No? Sige, sige. Hutatan, hutatan, hutatan. Hindi pa withdraw na ako. That was early 90s. Early 90s. Oo. Uh, 700 ako na kayo na sa una. Pag mamalingki ka, marag upat na nakasandubag, madala niyo pa uli. Karun, 700, Murag wa kay nadala pa uli. <coughs> na maling kalit, pinalay, uli mi sa balay. We are so happy, full of groceries. Puno mi sa grocery, excited mi, ngamong li, among anak. Kaya ako nagtuong na anay kaunon akong pamilya. Pero sige, mi na ako na man to, Alangag ka mo akong pasanginlan. Ingon ko, ang ginawa na ahad ng butang mas nihugot ang ako pagsalig sa Ginoo. Kay na prove na ako, basta unahon ng Dios, saliga ng Dios, dili ka pasagdan sa Dios. Hallelujah. That's why taking up our cross is a call to surrender our will to God. Amen. Oy, daghan pa man dai diri, oy. Sorry, di na ako mahurot gud ni. Ang uban, circumstantial. Ang ilang cross, ang uban, relational. Ano ba itong relationship? Problematic kayo? Cross niya po na. Lain-lain ang cross ato ginapasan. Pero listen, bisan gaan rin ang cross, listen na ito i-embrace until we learn to deny ourselves. That's why denying ourselves is a requirement so we can embrace whatever challenges we have in life. Amen? Muna ang, ang hanay sa pagkasulti ni Jesus, giuna ganyang self-denial. Because when we learn to deny ourselves, it gives us freedom to follow Jesus. ikaduha, when we learn to deny ourselves, it gives us freedom to embrace the cross we are facing every day. Naghampatag lesson mo nang wala na ko'y time but listen to this in closing. If there is one thing that Jesus wanted us to really understand in order for us to become effective as children of God, we we'll learn, we must learn to deny ourselves. Amen. Because until we deny ourselves we can be set free to follow the Lord. Because self is a hindrance for us to follow God. Because this self lahi ang gusto. Kasagaran siya ang gusto aning self dili gusto sa Ginoo sa ato. Amen. Now, encounter delegates, listen. Karon nga niya amo aning re-encounter. Nga level. Sunod ani ang inyo ng lakang sa pagbuhat sa kabubuton sa gino. Always remember this. usa lang ang kinabuhi nga makalipay sa gino. At tong kinabuhi nga giuna ang gino. Pag unahon na to si Jesus, pag unahon na to ang kabubuton sa Diyos, kung saingon niya, you will have this life. Tanawara ko ng verse 35, ibalik na ko, balik ko lang na basa. Mark 8, katong verse nato. Tanang verse 35, yung si Jesus, if you try, if you try to hang on to your life, you will lose it. But if you give up your life, what does it mean? Self-denial. If you give up your life for my sake and for the gospel sake, you will have it. Not just an ordinary life, but a better life, a greater life, a life blessed by God, empowered by God. Amen. Kasi sa inaad ni Andoy, tanga gamit nung sa ginoo, anig katapusang mga adlaw. Self-denial is the key. Self-denial is the key. Self-denial is the key. Akong prayer nga muligid ang adlaw gikan karon. Mahimo ta mapuslanon kaayo sa buluhaton sa Dios. Kaya lang we need to learn to deny ourselves. Remember this? denying ourselves is not hating ourselves. But it is, it is a choice. It is a choice to make Jesus first. Make Him first in our hearts. Amen. Amen. Hallelujah. Do ko na ito tumulo sa pagampo. Father God we thank you for reminding us again today about dying to self today we we understand that until we learn to deny ourselves it's hard for us to follow you it's hard to embrace the cross but when we learn and do self-denial we are set free to follow you and to embrace the cross akong prayer lord para sa tanan tanang bisisians dili lang dinhi bisan pang nasa online the lord you will allow us lord to to be empowered i pray there god that your that your holy spirit will empower us to choose you more than anything even that means to deny ourselves ginutabangimi pinagisaghom sa mong espiritu santo know, nga makakatuon mi mo dimili sa among kaugalingon. Dumilian na mo ginoo ang among kaugalingon. Kay ikaw mismo nagingon nga kung magpabilin mi sa pagpatuyang sa among sarili, mawala ang among kinabuhi ka na Apan kon ikaw among unahon ogang ang imong ibanghilyo, mabato na na mo, dili lang ang ordinaryong kinabuhi but a life of abundance you said in your word in John 10 verse 10 that thief come to steal to kill and to destroy but i have come that you might have life and that you might have it more abundantly thank you jesus for giving us this opportunity and privilege to know you more to understand your will lord thank you for revelations that we receive today Lord, dugay ni Minga, basa-basa ani part sa scripture. Pero karong adlaw Lord, lahi among understanding. Lahi among understanding. Kay nakita na mo, Lord, ang sequence, ang pattern sa imong pagkasulti para ma-embrace na mo ang cross, para masunod ka na mo effectively. We need to deny ourselves. So, Lord, help us. Help us, Lord. Akong prayer pa sa tanan ang gahom mo mong Espiritu Santo mamuhat sa mong kinabuhi. Nabisan ka ng simple nga leksyon pero dakong ahagit para sa mo mga kasing tabangan mo kami ginoo nga mo sunod ni ini. Lagi tungod kay ang among pangandoy Lord. Adili lang kami makabatunog dugang grasya ug pabor gikan kanimo. Gusto lang gyud namo Lord mahimuot ka sa among kinabuhi busa akong giisa kanimo ang tanan nga niya karong buntag salamat mamuhat ka Ginoo in a very special way ang imong nasugdan Ginoo tibawasa kayo, Lord hangtod sa imong pagbalik and Lord we are expectant Lord we are believing that greater things are ahead of us hallelujah more more special things are ahead of us Thank you, Lord, for preparing us into a better life for the glory of God. This we pray in Jesus' name. In Jesus' name.